Kapitulo 1, versikulo 8. Dingan dali oh. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan. Kundili makadawat tinuon kamo sa hingpit nga ganti. Magapunta. Amahan ang mga Dios. Dini nga kabuntagon amo kang pasidunggan, pasalamatan Ginoo. Yes, God. Salamat o Dios sa imong paghiusa kanamo dinapita aron ka masimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Ginoong Dios, ablihi ang matag-usa namo kasing-kasing andama kini. Nga mahimo kining kapugsan o Dios sa imong mga pulong aron Ginoo padayon kami sa paginabuhi sumala sa imong kabuton. Dihugi ko Dios sa mga alagad nga mo ay magbahin-bahin sa imong mga pulong nga dili ako makasulti ginamit akong gagulingong pulong kun dili Yes, nagigkan gyud kanimo Ginoo. Amen. Salamat ug dayon ka sa katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen no. Usa ka butang nga atong angay hatagan o pagtagad kining atong pagpangalagad diay sa Ginoo no. Kinahanglan nga atong susihon kanunay ang atong kaugalingon no. Gikinahanglan nga magsusita no sa atong kaugalingon. Sumala pa sa balaan nga kasulatan og angay punta nga magbantay. Diha no? Anong angay matang magbantay? Ingon ni Apostol Juan, pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan, kun dili makadawat tinuon kamo sa hingpit nga ganti no. Amen. Ano tong iso no? Platin